Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon ko din ni Kristo, sa atong pagpadayon ngining santos na misa, atong iapil ang atong mga pag-ampo, mga intensyon na unta sa atong mga gikaagian sa kinabuhi. Ubanan kita ni Maria, ubanan kita sa atong kaguol, ubanan usab kita sa atong mga pangandoy ug mga kalipay, ubanan kita padulong sa iyang anak si Ginoong Hesukristo. Karon mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyoan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ibubo ka namo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak. Pinaagi sa pahibalo sa anghel madalaon ta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nganha sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug ari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Ang Ginoo miingon na usab kang Jonas. Lakaw ngadto sa dakong syudad sa Ninive, ug isangyaw didto ang gipamulong nga gitugyan ko kanimo. Busa miadto si Jonas sa Ninive. Ang Ninive dako kaayong syudad ug nagkinahanglang 3 ka adlawng pagbaktas tadlas niini. Si Jonas misulod sa syudad ug tapos sa usa ka adlawng pagbaktas miingon siya, laglagon ang Ninive tapos sa kawhaag 4 ka adlaw. Ang tanang molupyo sa Ninive mituo sa gisulti sa Dios ug nagpuasa. Ang tanang tao gikan sa labing inila ngadto sa labing timawa nagbistig sako ilhanan sa ilang paghinulsol. Sa pagkabalita niini sa hari sa Ninive, mitindog siya gikan sa iyang trono. Unya gihukas niya ang iyang bisti. Nagsulob siyag sako ug milingkod sa abo. Ug nagpadala siyag pahibalo ngadto sa molupyo sa Ninive. Siya miingon, ako ug ang akong mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom. Kinahanglan ang tanang tao ug mananap magbistig sako. Ang tanan kinahanglan kinasingkasing magampo sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi. Basin pag mausab ang laraw sa Dios ug dili na siya masuko kanato ug dili kita mga matay. Nakita sa Dios ang gibuhat nila. Nakita niya nga gibiyaan nila ang ilang daotang pagkinabuhi. Busa na usab ang laraw sa Dios ug wala niya ipahamtang kanila ang makalilisang silot. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. O Ginoo, kung magtimaan ka sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman, nagatuaw ako kanimo Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo.
Kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahoron. Papaabuta ang Israel sa Ginoo, kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy. Ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kadautan. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya og miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kon unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak og lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyag hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, ulay ako busaon-saon man pagkahimo ni ini. Ang anghel mitubag, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod ni ini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mga anak. Apan karon ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo. Kay walay dili mahimo sa Dios.
Mingon si Maria, sulugon ako sa Ginoo, mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong buwana sa Oktubre, ato kining gi-refer as the month of the Holy Rosary. O karong adlaw sab atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Maria, Birhen sa Santo Rosario. Mao na ning higayuna mga igsuon, angay usab nato na pamalandungan ang santos nga rosaryo ngo asa kini naggikan gayud. Ang santos na rosaryo or the word rosary, perhaps ang mga deboto diri kabalo na niini, comes from the Latin word rosarium. Ug unsa may pasabot aning rosarium? Nindot kay ni pasabot ug ato kini makita karon diri sa inyong atubangan. Ang rosarium means garden of roses. Garden of roses. Garden of Roses, ug mao na ang ato makita karon diri sa atong sanktuaryo. Adunay mga daghan na mga bulak. Ug ngano importante man ni nato na kining imahin, the Garden of Roses. Because my dear brothers and sisters, it started from there, from that. At first, in the 13th century, nagsugod lang na ang mga tao to show affection to those dear to them, to show their love. Labi na sa ilang mga gihigugma, they would put on their, so that a garland of roses, garland, kakita naman ang garland, a series of flower formed into a necklace, ug ilan ang ipasulob dito sa ilang gihigugma. Ug hangtod na mga sundalo ni atong panahon na, sa dili pa sila moadto sa gubat, moadto sila atubangan sa imahe ni Santa Maria, ug ila pong butangan, garland of roses, to ask for her intercession and to somehow ask for her help that they might imitate her virtues. A garland of roses. But that is the physical actions or physical practice of putting flowers or garland of roses onto Mary. There's another means, and that is the spiritual way of doing it. A garland of roses now becomes a series of prayers. And one rose represents one prayer. Ug kita makakita ta og usa ka bulak diri sa iyang pagka-usa lang nindot na kayo tan-awon. But the multitude of roses we present to Mary represents also the multitude of prayers that we do each day. And so that the garland of roses now becomes the rosary. Our garland of Hail Marys, a garland of our fathers, our prayers asking the intercession of our Blessed Virgin Mary. Ug mao na ang usa ka inahan, we can always imagine it. And one mother sees one rose coming from her child, sees it and finds it pleasant. How much more if it is a bouquet of flowers now? Ang atong sanktuaryo karon pulo kayo sa mga bulaklak. Ug nindot kayo na kining mga bulaklak, mga buwak na nadiri nagrepresentar pud kini sa atong tagsa-tagsa na mga pag-ampo ug kini atong gihalad ni Santa Maria. Wala lang kini nagpabilin na mga material lang physically, but they become a symbol, something that we can hold on to. And that is the magic of the rosary, mga igsoon. Sa unang higayon,
Ako bag-o ramang ko na ordinahan. Kuan yan, disclaimer na, no? 3 months pa ko. Pero katong elementary, napa ko sa elementary, nagskwela ko sa Cebu City Central School. Ug nahimo kong akolitos diri niining simbahan na. Mao na kani mga akolitos nato karon gini, proud po niya sila pagkabalo na gikan po ko diri. Nag-serve po ko diri as an altar server, Knights of the Altar. Every Friday night, we would have our practices, labi na sa mga dagko na mga selebrasyon. Maghimo mi, mag-practice jud mi Friday night. But before we do our practice, we would kneel that side ug mag-ampo mi sa rosaryo uban sa among mga ginikanan. And that is when I was introduced to pray the Holy Rosary. Ug usa pagani na ka-requirement namo ng mga altar server. Ambot lang karon ang mga altar server ba? Sige po mag-ampo sa inyong before mo mag-practice Friday night. And that is something that is beautiful, my dear brothers and sisters, that we teach our children how to pray the Holy Rosary. And perhaps the teenagers right now, sila mo reklamo, the Rosary is very monotonous lang, repetitious, magbalik-balik lang. Pero mga igsuon ko diyan ni Kristo, kung atong hunahunaon man sad, magreklamo ta ni ana, pero wala jud ta ni reklamo na magabalik-balik na lang sad sila na magpakasala. My dear brothers and sisters, and that is what habit that we can achieve in praying the Rosary. Let us be bored of sinning rather than be bored of praying. Mga igsoon ko da ni Kristo, diha sa ato pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, giubanan ta ni Maria, giubanan ta niya diha sa mga misteryo sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesus Kristo. In the joyful mysteries, we share the joy of Mary when we see the birth of Jesus. In the sorrowful mystery, we share also the sorrows of Mary, seeing his son scourged, crucified, and died on the cross. And in the glorious mystery, we see now, together with Mary, the glorious resurrection of our Lord Jesus Christ. We do not merely stop with Mary, but together with Mary, she leads us to his Son. My dear brothers and sisters, in the Rosary, we can find our foundation as a Catholic, diha ni Maria. Ug importante gayud, kay sablaing bahin sa Ebanghelyo, ang instruction gayud ni Maria is so that we follow every words of Jesus. And she brings every prayer, every intentions that we have in our hearts to Jesus. And from Jesus, he hears the words of Mary that these children seeks your help. My dear brothers and sisters, nining atong pagsaulog nining Santos na misa, atong usab hinumduman ang atong mga igsuon nga naapektuhan gayud diha sa bag-uhay lang nahitabo dito sa northern part of the Cebu na mauna ang linog. Ug sa atong pag-ampo, mga muyo usab kita ug mangayo ta sa intercession of the Blessed Virgin Mary while we pray the Rosary. And my dear brothers and sisters, in praying, each bead of the Rosary represents one flower. And that is why when I was a seminarian, I want to understand one bead
the prayer, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. I want to understand that because I would repeat that every time I pray the rosary. And then I discovered that when we prayed, Hail Mary, full of grace, the phrase full of grace has a big meaning. And what is this? Mary, being full of grace, can never be wrong in the performance of his works in doing good, and she can always avoid evil. My dear brothers and sisters, let those mark our path each day, that we try our best manamanang kamot ta na magbuhat ug maayo ug maglikay sa sala ug ato kining maangkon gayud whenever we pray the rosary, whenever we pray seriously each bead, Hail Mary, full of grace. Palihog manindog ug atong ampuon ang pag-ampo sa katawhan. Nagkatigom kita diha ni Kristo nga mibuntog sa tanang daotan. Sama sa nadeskobrehan ni Marta, ni Maria, ang kaluoy ug ang gugma sa Dios nagpadayag ni Jesus nga aniya sa atong taliwala. Mag-ampo kita sa Dios nga aniya uban kanato diha sa atong pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mutanyag ug maabi-abihong kapuy-an sa atong labing ubos ug kabus nga mga kaigsuonan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nabalaka sa mga lumalabayng kalinga ug lingla sa kinabuhi, muila sa kabililhon sa maayong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sama kang Maria, pilion nato ang mas maayong bahin ug hangpon si Jesus sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon mutan-aw kang Kristo diha sa ilang mga giantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa walay katapusang puloy-anan sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos Amahan, gipadala nimo ang imong anak si Jesus aron pakita kanamo ang dalan padulong sa kinabuhing tunhay. Sa kanunay, hangtod unta namo siya sulod sa among kinabuhi ug hatagag luna sulod sa among kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, magampo mo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiyagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisad. Kini among gipangayo
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga niining pangilin sa mahal nga Birhen Maria, kami magaday manalangin ug magsangyaw sa imong ngalan, sa iyang pagsanong sa imong Dios non nga pulong. Si Maria nahimong inahan sa Dios, sa iyang pagsagop, sa imong makaluwas nga kabubuton. Si Maria nahimong alagad sa Ginoo, sa iyang pagtugyan, sa iyang kaugalingon, alang sa kinabuhi ug buhat sa imong anak. Si Maria ni salmot sa misteryo sa pagpangluwas. Tungod niini ania siya uban kanamo nga inahan ug sumbanan sa simbahan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagadahay kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ng mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nining pahanom sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagkapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, makaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahilikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa. Ikaw ang nabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanaw sa imong anak, pinaagi nining Eucharistia, human kami mayusa sa iyang pagantos, mahimon ta kaming takos sa pagambit sa iyang kalipay ug himaya, sa kinabuhing dayon, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Oremus. Omnipotens semperterni Deus, qui gloriosae Virginis Matris Maria corpus animam, ut dignum Filii Tui habitacum, effici meretur, Spiritus Sancto cooperati preparasti, daut utques commeretione letamur, eos piat intercessione ab insatibolus malis, et mortem perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na misa dadang kalinaw ni Kristo.